Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Adlaw karong Lunes, Abril 22, 2024. Akong pasalamat sa tanan nga mga naminaw nato karon ug ako pong pasalamat ngadto ni Father JC Langgam nga matinud-anon og kanunay gayud nga mihimo sa iyang pamalandong usab kada Martes, Huwebes ug Sabado. Akong pasalamat usab sa ato nga mga kaparian karong adlaw mao usab ang gitawag og Earth Day. Ato yung iampo ang ato nga kalibutan nganuman tungod kay nagungaw kini, naglisod gani ato namang nasinati ang kainit sa kalibutan. Ug ingon man usab atong iampo ang ulan nga unta hatagan kitag ulan. Sa akong pagmisa sa mga laylain nga mga parokya, ako mihangyo nga ang mga banay uban sa bana, asawa ug mga anak nga magtapok unya magampo sa pangamuyo alang sa ulan. Hinaot nga sa ikaw nga naminaw nako, duna kay kaikag kalipay nga moampo niini. Ay hinaot nga sa namati nga uskalibo, may lagdunay mga napulo nga muhimo niini. Pero ako sayod nga daghan jud ang maningkamot nga moampo sa pangamuyo alang sa ulan. Ako po di ay nga ipasalamatan si Mami Lucy Ramos, sila god taga Isabela City, Basilan, taga Lapidad, ug magsaulog sila silang piyesta ni San Vicente Ferrer karong Pitsa 25 ngadto sab ni Ma'am Delia Bisquera Biel, nila ni Earl Diaz Valle, nila ni John Christopher Bahamunde ug sa tanan gayud nga mga aktibo nga mga batan-on sa Santa Isabel Cathedral, Isabela City, Basilan. Ako pong congratulations sa magsaulog pod ang Matarling, ang San Vicente Ferrer Matarling, Lantawan Matarling, Basilan Province. Usa sila ka parokya, mga barangay sa Lantawan. Ang ilang paroko mo si Father Floyd Costan. Busa ngadto sa taga Lantawan, Matarling, Basilan. Akong pahalipay sa inyong kasaulugan, sa inyong piyesta nga si ang inyong patron si Senyor San Vicente Ferrer. Sa dili pa nako ipadayon ang atong pamalandong, ako daing pasalamat ngadto sa taga Kalamba nga nakadawat o nga midawat sa sakramento sa konfirma. Mga sobra sa 300 ka mga batanon ang nakonfirmahan ang midawat sa sakramento sa konfirma. O ako pong pasalamat ni Bobby Chan. Salamat sa imong usa ka gasa paghatag diri kanako, usa ka kining sinina, usa ka polo shirt, ingon man usab sa uban pa nga gihatag nimo. Salamat kaayo Bobby Chan. Ako pod nga pahalipay pasalamat sa mga midawat og konfirmasyon niadtong Abril 20 Sabado sa taga Gango, alas 9 sa buntag sa Gango, mga sobra sa usa ka gatos ang ato nga gikonfirmahan. Og dinha usab sa pagkahapon Abril 20 Sabado nang pirmak ako sa Immaculate Conception Cathedral sa mga alas 3 sa hapon o doon ako gikonfirmahan nga 209 ka mga batanon. O karong adlaw di ay ako di ay nga ipahibalo ngang mga young clergy of Osamis atua moadto sa Pitugo, Zamboanga del Sur aron mohimo sa ilang monthly gathering. Busa ngadto sa mga young clergy of Osamis, magpadayon yun sa panagtapok kay pinagi ni ana malig-on ang inyong camaraderie, malig-on ang inyong friendship, ug malig-on usab ang inyo nga bukasyon, ug dili kamo mangitag lain kay naa man ang inyong mga isig kapari nga nagkahugpong aron mo'y inyong ikaduha nga barkada sa atong Ginoo. Karon pong kagahapon pod Abril 21, birthday sa apo ni Cielo
nga ang pangalan mo si Celestine Yasabel San Diego Kailing. So ngadto ni Celestine Yasabel San Diego Kailing, happy birthday. Happy birthday po ni Joey Rebelo karong adlaw, Abril 22, Lunes. Happy birthday, Joey. Kani si Joey usag ni ka teacher, unya siya pod pirmi ang mag-commentator dinhi sa cathedral panahon sa alas 8 sa buntag kada Domingo. Ingon man usab doon na siya programa kada Sabado sa Youth Corner o unsa bay kuan na mga ang oras sa mga batan-on. Ug ingon man usab sa Domingo sa hapon alas 3:45 usapon siya ka miyembro sa choir dinha sa Kuta Shrine Choir. Busa ninyong tanan, ako miingon, malipayon nga mga kasaulugan. Karong pong adlaw, ugma ugma, Martes, ang dunay budget hearing dito sa Sacred Heart of Calamba. Sa to pa di ay budget hearing, budget performance review din sa eskwelahan sa Calamba, Sacred Heart College of Calamba Incorporated sa high school ug elementary departments. Dili yun ako si Piaton ang pagtimbaya, pag-greet, advance happy birthday ngadto ni Father Daryl Rosales. Father Daryl, happy birthday in advance. Ako yung pasalamat sa imong pagka-matinabangon o pagkabuutan nga pari. Padayon gayod sa imong nahuptan nga habits, good habits o good values. Hinaot nga magpadayon ka sa imong pagkamakugihon o pagkamatinud-anon. Padayon sa imong mga gimbuhaton isip usa ka kora dinha sa Sinakaban, sa St. Joseph Parish of Sinakaban, ingon man usab isip Chief Executive Officer sa DXDD. Busa ngadto ni Father Daryl Rosales, akong mainiton o malipayon nga natimbaya alang sa imong adlaw na tawhan ugma Abril 23. Ug dili po nako si Piaton ang pag-congratulate ni Father Gani Husol isip Vicario General sa Diocese sa Dipolog. Busa ngadto ni Father Gani Husol nga karon Monsignor Gani Husol, congratulations, more power, more responsibilities, more crosses. Padayon sa imong pagkamatinud-anon o ayaw gayud ikalimti ang pag-ampo kay mao kini ang muhatag kanimong kusog aron imong pas-anon nga tabangan nimong pas-an sa cross ang imong obispo nga si Bishop Ber Kair Marie dina sa Diocese sa Dipolog. Ni Father Daryl Rosales, advance happy birthday ugma Abril 23. Ni Father Monsignor Gani Husol, congratulations isip bag-o nga Vicario General sa Diocese sa Dipolog. Congratulations ninyong tanan. Karong adlaw mao ang ikaupat nga semana sa pagkabanhaw sa tong Ginoo, adlawng Lunes Abril 22. Ug ang ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang tao nga dili moagi sa pultahan inigsulod niya sa turil ug mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero musulod agi sa pultahan ug ang pultahan ablihan sa portero aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan ug mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kung natuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila ug ang mga karnero musunod kaniya. Kay nakailaman sila sa iyang tingog, apan dili sila musunod sa estranghero nga dili nila magbalantay. Managan hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa mingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero, ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan,
ug busa, wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Musulod siya og mugula og makakaplag siya masibsiban. Apan ang kawatan moanhi lamang aron pagpangawat ug pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ato yung hinumduman ha nga kagahapon, Domingo, mao ang gitawag og Good Shepherd Sunday. O gahapon usab, Domingo, atong giampo ang World Day Prayer for Vocations. Doon na maganda sila connection. Good Shepherd and then World Day Prayer for Vocations. Nga naman, tungod kay ang maayong magbalantay sa karnero, gikan man gayod sa mga maalagaron nga mga kaparian, maalagaron nga mga madre, maalagaron nga mga napili nga mga opisyal sa atong lungsod ug dakbayan. Sila mao ang bag-o nga magbalantay sa karnero. Pero ang tinuod gayod nga magbalantay sa karnero, mao gayod ang atong Ginoo si Jesucristo, kay siya man ang matuod nga magbalantay, ang pultahan nga agian sa mga karnero. Hinaut no nga ato ning hinumduman ha, ang pagka magbalantay sa karnero karon sa ato nga kapanahunan mao ang mga kaparian, ang mga elected officials dina sa atong dakbayan, sa atong mga munisipyo, sa ato nga mga barangay, sa ato nga panimalay. Ang atong mga ginikanan mao ang magbalantay sa karnero. Busa, ako kagahapon, nangutana ako kung ang atong mga kaparian nagbansay pagayod sama sa kamaayong magbalantay sa karnero. Kung sa panahon nga dunay mutawag kanila aron magpahilog tungod lagi kay masakiton, mutubag ba dayon sila muadto? Dili ba sila mamili kung kinsay ilang adtuan, labi na kun ang ilang pagadihugan usa katawo nga nagpuyo tuwa sa bungtod og lisod nga agianan. Hinaot nga dili sila mamili. Ang pari nga mamili kung kinsay iyang adtuan og bisitahan nga masakiton, dili siya, wala siya magmatinud-anon sa iyang mga panaad, sa iyang pagkapari. Kana bang mupili lang og dato nga mudihog siya, malipayon kay muadto ang pari kung dato ang masakiton, pero kung pobre gali, murag gaukon-ukon, murag ang tiil, gibutangan o bato balani nga mapilit lang yun sa yuta. Pero kung dato gani, paspas kay mo adto og moingon, okay, akong adtoan, okay kaayo. Pero kung pobre, dili gali ganahan nga mulakaw. Muna nga nangutana ko, ang kaparian mauman ang bag-o nga mga magbalantay sa karnero, kung sila malipayon ba nga mutubag sa mga sickles, malipayon ba nga mualagad sa katawhan. Ang atong mga kaparian natanaw ba, gitanaw ba sa katawhan nga madasigon nga nang alagad, dili kay ang naong daw kwarta lang o gihunahuna o bili mo alagad. Hinaot nga ang ato nga mga kaparian matuod gayud nga magbalantay sa karnero. Sa Ebanghelyo karon miingon nga sultihan ko kamo ang tawo nga dili moagi sa pultahan, inigsulod niya sa turil og mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan og tulisan. Sa to pa ang dili gyud ay moagi sa kining pultahan, gikonsider gyud ay na nga kawatan og tulisan. Unya miingon usab diri ang magbalantay sa karnero musulod agi sa pultahan, ug ang pultahan ablihan sa portero og makasulod siya. Ug atog yung hinumduman nga ang mga karnero musunod lamang sa tinuod nga magbalantay kanila. Apan dili sila musunod ug magkatibulaag hinuon sa estranghero nga dili magbalantay kanila. Muna nga nindot yun kaayo nga kining pasumbingaya. Pasumbingay kini nga ang tinuod nga magbalantay gahago gayod alang sa kaayuhan sa mga karnero. Siya nangandoy usab
nga nangandoy usab nga mahatapok ang iyang mga karnero sa usa ka panon ug labaw sa tanan, iya usab nga gipangandoy nga ang mga karnero makadungog ug makahibalo sa iyang tingog ug ang magbalantay sa karnero usab makaila sa tingog sa iyang mga karnero. Nindot kay nino atong inumduman ha. Una nga ang magbalantay sa karnero andam nga mohalad sa iyang kinabuhi alang sa kaayuhan sa iyang mga karnero. Ikaduha nga ang magbalantay sa karnero adunay relasyon sa mga karnero, dunay gitawag og banding. Ikatulo nga ang magbalantay sa karnero nangandoy nga mahiusa ang iyang panon. Mao kini ang tulo ka mga hutong din ato nga matistingan nga we can evaluate the priest, we can evaluate our leaders whether they are really doing what a good shepherd must do. Ato ning hinumduman. Unya dinhi sa ebanghelyo giklaro sa Gyud nga ang dili tinuod nga magbalantay sa karnero, ang estranghero nga dili nila magbalantay, dili nila sundon ug managan hinon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Importante kay nano, di ba? Ang bag-o pod ron nga mga magbalantay sa karnero mao man ang atong mga ginikanan. Ang atong mga ginikanan layo pa gani kaila na ta. Ang atong mga ginikanan bisan pa og maglakaw makahibalo na ta kinsay naa. Mo na nga dinhi sa ebanghelyo nga miingon ang managan sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Laktod nga pagasulti ang mga karnero nakaila gyud sa ilang magbalantay. Pero si Jesus mingon, ako ang pultahan sa mga karnero. Siya gyud di ay ang matuod nga pultahan. I am the way, the truth, and the life. Si Jesus mao ang matuod nga pultahan. Si Jesus mao ang matuod nga agianan. I am the way, siya ang siya ang kamatuoran ug siya usab ang gahatag og kinabuhi. Mao na nga ato gyud nga sundon ang atong Ginoo sanglit siya man ang matuod nga magbalantay sa karnero. Ug sanglit siya ang matuod nga magbalantay sa karnero, siya mao ang pultahan. Din ang tanan muagi kaniya ug ang tanan mamati sa iyang tingog ug ang mamati sa iyang tingog maluwas. Apan ang dili mamati sa iyang tingog dili gayud maluwas. Dinhi gipakita sa tong Ginoo nga siya gayud ang nagbaton og kinabuhi, siya gayud ang gahatag, siya gayud ang gahatag og kinabuhi og ang mutuo kaniya og mudawat kaniya magbaton sa kinabuhing madagayaon. Nindot kay nino nga ato yuning hinumduman, ato yung hinumduman nga ang tinuod nga magbalantay sa karnero mao gyud ang mga tao nga nagsakripisyo alang sa kaayuhan sa ilang mga karnero. Ang tinuod nga magbalantay sa karnero mao gyud katong dunay relasyon sa iyang mga karnero ug pinangga niya ang iyang mga karnero. Ang magbalantay sa karnero nagkamuhiusa gayod sa iya nga mga karnero. Igsuon, ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulangan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayod malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako dayang welcome ni Father Mark Julius Samunte, usa ka pari, unya guest priest na siya karon dinhi sa Archdiocese sa Ozamis. Usbon ko, welcome Father Mark Julius Samunte, ug hinaot nga magmalipayon ikaw sa pagpangalagad dinhi sa Archdiocese sa Ozamis. Si Father Mark Julius Samunte atong i-assign dinha sa Mars sa Mayor Hilarion Medical Center o siya ang chaplain, unya siya pod ang mutabang kaabag
ni Father Joniver Ondo Roma dina sa Kuta Shrine. Busa usbon ko, welcome Father Mark Julius Samunte sa Archdiocese sa Osamis. Ako pong pasalamat sa mga kaparian nga nangandam gayud sa mga konfirmasyon karong pizza 27 ay karong Sabado adto di ako sa kining Mulabi kay piyesta man sa Mulabi. Sa to pa ay dili ako makahimo sa mga konfirma. Pero kada adlaw gikan sa panalitan ugma doon na kami budget performance review dinha sa Sacred Heart School of Calamba Incorporated sa high school ug sa elementary. Ug unya sa Pitsa 24 Wednesday ana ako sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception dinhi sa Luyo sa Metropolitan Cathedral, Osamis City. Sa dili pa di ako mutalikod, dili yun ako sipiaton ang pagtimbaya, pag-great, advance happy birthday ngadto ni Father Darrell Rosales. Father Darrell, happy birthday in advance. Ako yung pasalamat sa imong pagka-matinabangon o pagkabuutan nga pare. Padayon gayod sa imong nahuptan nga habits, good habits o good values. Hinaot nga magpadayon ka sa imong pagkamakugihon o pagkamatinud-anon. Padayon sa imong mga gimbuhaton isip usa ka kora dinha sa Sinakaban sa St. Joseph Parish of Sinakaban ingon usab isip Chief Executive Officer sa DXDD. Busa ngadto ni Father Darrell Rosales akong mainiton o malipayon nga natimbaya alang sa imong adlaw na tawhan ugma Abril 23. O gili po na ko si Piaton ang pag-congratulate ni Father Gani Husol isip Vicario General sa Diocese sa Dipolog. Busa ngadto ni Father Gani Husol nga karon Monsignor Gani Husol. Congratulations, more power, more responsibilities, more crosses. Padayon sa imong pagkamatinud-anon o ayaw gayud ikalimti ang pag-ampo kay mao kini ang muhatag kanimong kusog aron imong pas-anon nga tabangan nimong pas-an sa cross ang imong obispo nga si Bishop Ber Kair Marie dina sa Diocese sa Dipolog. Ni Father Darrell Rosales, advance happy birthday ugma Abril 23. Ni Father Monsignor Gani Husol, congratulations isip bag-o nga Vicario General sa Diocese sa Dipolog. Congratulations ninyong tanan. Salamat. Ako gyapon nga hangyoon nga ang ato nga mga ginikanan sa banay magampo alang sa ulan. Matod pa sa pagampo ang mga luha sa langit mao'y mobisipis o mamahimong ulan alang sa kalibutan. Pagganindot pagka-istorya no nga ang luha sa langit mao ang mobisibis isip ulan alang sa kalibutan. Padayon kita nga upiko sa tungtuhod mga banay, mama, papa, mga anak moampo alang sa intensyon sa ulan. Ako pod nga kining pasalamat sa ato nga mga kaparian nga dunagyoy paningkamot nga ilag yung madala ang Eucharistia ngadto sa mga labing hilit, labing lisod nga mga lugar. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako ta kamo nga kanunay nga dasigon mga katawhan sa Maranding, mga katawhan sa Bacolod, Lanao del Norte, sa mga lungsod dinha sa Mucas, dinha usab sa Molabe, sa Ramon Magsaysay, dinha sa Tambulig, mga katawhan dinha sa Mahayag, ninyong tanan mga kasikbit nga lungsod,
ug labi na gayud ako gyud nga pasalamat sa mga namati nato dinha sa mga kabukiran sa Kanaw-Kanaw, Bonifacio, o dinha usab sa Don Victoriano, mga kabukiran, o dinha usab sa mga lugar din kini nahiabot dinha sa Tunggo, Sinakaban, Misamis Occidental, dinha usab sa Tipan, sa uban nga mga barangay dinha sa Sinakaban, ingman usab dinha sa Aluran, kabukiran sa Aluran, dinha usab sa kabukiran sa Oroqueta. Ninyong tanan nga namati nako, salamat kaayo. Akong ingnon ha nga duna biyatay akong dasigon usab ang mga subanen nga mo mamati sa dili pa nga tong pamalandong, kay ang pulong sa ebanghelyo isultiman sa lengguwahe sa subanen. Hinaot paunta, padayon kita nga magampo, padayon kita nga mudagkot og kandila ngadto sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta. Salamat sa tanan nga katawhan nga aduna gayoy hugot ug nga pagtuo alang sa atong Ginoo. Ayaw gyud pagpadala sa mga haylo sa uban nga mga tinuhuan nga mobisita sa imong panimalay aron ikaw ingnon nga talikdan ang imong pagkakatoliko Romano. Tindog barog kaya atong nadawat ang Espiritu Santo. God bless. Mabuhay tayong lahat.